Mayong adlaw sa tanang katawhan sa atong dakbayan, kini si Monsi Jemel Veracruz sa inyong Vice Mayor, nagahangyo kanatong tanan na atong tumanon ang giladda sa atong mayor, ang Executive Order Number 32 na atong gibutang ang dakbayan siligan sa enhanced community quarantine. Nagpasabot kini nga ang atong mga tao atong limitahan ang atong paglakaw diha sa atong syudad. Mao na nga gihangyo ang tanang katawhan to stay put sa inyong panimalay, kung mahimo dili lang mo gawas o magsuroy-suroy o maglakaw-lakaw kung walay importante gayon nga himuon sa gawas, no? Ato lamang buhaton nga mogawas kita diha sa atong Pinoyanan kung doon natay paliton nga tambal, paliton nga pagkaon diha sa ato nga merkado o doon natay himuon sa gawas sama sa pag-report sa atong trabaho, ngadto sa atong opisina, ngadto sa faktorya o ngadto sa atong mga tindahan o ngadto sa merkado kung doon naman gani dito ang atong trabaho. So ako sa mga gihangyo sa atong katawhan sa dakbayan siligan nga atong tabangan ang mga tao nga nagkalisod-lisod ang atong mga silingan. No, morning higayon nga kitang tanan, gitawag ang atong pagka-Kristiyano, atong pagka-Muslim, no, sa pagtabang sa mga tao nga nagkinahanglan. Labi na gayon atong mga katawhan, mga pobre o nagkalisod-lisod diha sa atong silingan o sa atong kasikbit nga barangay. No, so kaninyong tanan ako magahangyo, mao kining panahon nga kita nagatubag dako nga krisis, busa magtinabangay kita, magsinabtanay kita ug mokooperar kita sa ato nga gobyerno nining atong dakbayan. Ako kanunay nga mag-ampo alang sa kalingkawasan, alang sa kayuhan, sa matag pamilya dinhi sa atong dakbayan. Ug ako manghinaot nga ang atong mahal nga patron, no, kitang tanan mga liupo kita sa atong mahal nga patron na Señor San Miguel, nga unta kita habulan sa iyang panalipod ug ilikay kita sa kagaw nga posible nga mukuyanap sa dagway sa atong dakbayan. So kaninyo tanan, may good morning o ang Dios mag-uban kaninyo kanunay. Daghang salamat.